Sumuto nga nagpalit jud kog pregnancy test. Og positive jud. Nabuntis kong Joel. Dako kayong problema nako. Wala pa gani ko ka-get over siyang pagbaboy nako nga naglast og 3 months. Everyday ko niyang hilabtan na to. 2 to 3 rounds yun na. Wala pud ko kabalo kung nganong dili ko mo pala. To tell you honestly, romansahon yun ko niya og palamian og taman. Pero ambot pud niya kung nganong gamantiner man siya sa kuha. Never yun ko nga nag-BJ niya. Luod kayo. Wala ko'y feelings kung mo paibabaw ko niya o kung unsa pa na nga posisyon. Og never ko nga mi-kiss yun niya. Na-trauma jud ko. Ganiwang ko gayo. Walay tarong tulog. Naagani mga laki nga sige gibit-ibit. Mulayo na lang ko direts. Kay makita na ko nila si Joel. Tanaw na ko nila nga mga sungayan sama ni Joel. Pero gitry dyan na ako nga magpaka-normal. Kay buntis kong dako. Nakauna-una ko ipakuha pero wala ko'y kusog nga muadto sa tikuha. Maayo na lang kay na ako'y kaila nga na-close na ako. Nga psychology graduate siya. Siya mo ay tigtambag nako og siya pod ang tidtudlo nako sa mga teknik para dili ko atakihon og anxiety. Sumoto nga medyo na okay nako og nakaya nako ang anxiety attacks. Pero dako kayong pagsulay kay nakuhaan jud ko. Ingon sa doktor kay hinagkapit. Astang guula nako atong panahona. Kabalo ko nga bunga to sa kababuyan ni Joel. Pero anak po na ko to. Mura nagilansang ko sa cross. Kadang gusto na lang jud ko mo ambak sa tulay. Akong friend mo tig-encourage na ko nga kayanon tanan o gisunod jud na ko iyahang mga advice. After 3 months, medyo okay na ko. Day na ako'y nakaila. Si Mel. Og dari nagasugod nga sige kog laag og inom. Halos kada gabi kong naa sa imnanan. Naman po to'y ATM si Joel. Mo'y akong gamit pang lakwat siya. Si Mel ug ako ang tagay body permit. Pero wala pa'y nahitabo na mo kay na-trauma pa ko. Hangtod sa naabtan niya na addict na kay kog inom. Kanang break time na ko sa work kay mohapit pa kog inom. Ug kada gabi kay mahubog jud ko. Ingon ana ko kalala. Gibisita pa ko sa kong mama ug kita kayo niya ako ang kalaki. Napariwara na yun ko. Motong nangutana akong mama kung naunsa na daw ko. Nitubag rapod ko nga wala man ma. Tubag akong mama, nga Ria, dili ni ikaw. Dili ikaw ako ang anak. Ug naghilak na siya. Ngon pa akong mama, ngayon sa may problema nimo. Istoryahi ko. Pero mitubag ko nga wala ma. Ug yun akong mama, may pa mag-resign ka ug uli ta sa tuwa. Kung sugot ka, i-adto ka na mo sa center. Pero miyango lang ko. Pasabot ay niya nga iparehab ko. Misugot na lang pud ko kaysa tinuod lang gisumahan ako sa kong life. Nay part sa kuha nga moingon nga enough na. Pero naabot jud kog 6 months nga naa sa rehab center. Everyday challenge kayo sa kuha. Pero gikaya yun nako nga ma-open pud didto kung unsay hinungdan sa kuang trauma. Sumoto nga pagawas nako, mura kog bag-ong tawo. Bag-ong Rhea. Gaan sa pamati. Niuli ko sa mua og normal rang kinabuhi nga murag mibalik ko sa kong old self. Nice kayong feelings. Pero hangtod ro nagunahon ako kung asa gikag kwarta silang mama nga mahal biagyod ang bayad ato kay private man. Day natoy one time naikatawag si mama. Og nadunggan ako nga miingon siya. Oo, na naman siya diri sa balay. Maayo naman siya well. Salamat kayo ha.
Kung wala pa ka, ambot og kayanon ba namon ni? Sa kong nahuna, well, kinsa na. So naay nagtabang na ako nga well ang name. Pero murag dugay nang kaila ni mama. Napato sila istorya ug ang last kay mingon si mama, sige, ayo-ayo diha Joel. Amping. Salamat kayo. Sumoto nga wala nang kapugong o gipangutana dyan ako si mama kung kinsa na Joel. Gisulti ni mama ang tibuok ngalan ni Joel. So si Joel ang nagtabang nako. Misurok yun akong dugo o kanabitawang gi-high blood ko. Hasta nang pulahan ako ato ang nakapangagot ko sa kong kalagot. Si Joel ang nagbaboy na ug siya ang rason nganong nainato ko. Ug siya ra po di ay ang nagtabang nako. Bagaa kayo eh. Kung naapabitaw to siya sa doon, basi napatay na ko siya. Moro po to ang last time nga nadunggan ako si mama nga nitawag ni Joel. Sumoto akong gihimo, tanang kwarta ni Joel atong ATM ako ang gi-withdraw o giwaldas na ako. Dili sa inom kundi gipalit na kog daghan kaayong beauty products o ginegosyo na ako. Nagpagwapa po ko. Nagpa-blend og hair. Basta tanan-tanan. Sa moto nga one time ato, gi-invite mi sa kong tita kay kasal sa kuang cousin. Dito ra sa lugar nilang tita kay silingan Ramania ang namingan. Ako ang bridesmaid ato ug daghan pod mi ato nga mga paryente nga apil. A day before sa kasal, practice pag-dance presentation namo. Nalingaw pod biya ako. Nice kay tan-awon ng bride-to-be sa kong cousin. Kay love kayo nila ang usag-usa. Sana all kayo. Ako tawon na muna nagkamang-kamang para mabuhi. Nice. Ug sa adlaw sa kasal, ready na kayo mi. Gipagwapahan mi. Nagpaso na ko. Feel kay nako kay mig glow up na biya ko. Pero before pa ko mipasok, nakitaan to na akong mga lalaki nga sigig tambay sa tindahan sa una. Dili na sila yagit nga pareha sa una. Sa kong nahuna, ang mga kagwang biya. Ang maid of honor kay perte kagwapa. Taason, lamig lawas, ug makita jud nga datuon. Human ako og paso, nanako sa lingkuranan, nagtindog din naghulat sa bride. Pagtanaw nako sa atbang, na ako'y nakitaan nga demonyo. Si Joel. Nitotok pa siya nako. Ug ako pod kay nitotok pug ko niya, dala taas og kilay. Ug niabot na tong maid of honor, day nag-smile silang duha. Ug ako kay kiber niya. I'm stronger than ever. Bitaw. Una gani siya samok-samok nako ba ipapulis gid siya nako. Wala na ko'y gikahadlukan karon. As in, isog na kayo ko. Adtong panahon. Sa reception, kay gisayo-sayo may humankaon o chika-chika sa mga paryente. Sa games, kay si Joel o katong maid of honor ang napili. Astang yagawan nila. Gipangkilig kay uyab da itong Joel. Sa moto nga wala pa naman ang program, nilakaw na ko pagawas para muli. Pero gitawag ko kalit ni Joel. Ug milingi ko niya o gitas-an ako siya gilay. Daningon si Joel, nganong gipalaglag ni mong bata. Nalisang ko sa yahang pangutan. Ningon pa siya, nga wala kay Ayorea. Nganong gibuhat ni mo to. Tubag ko niya, nga wait lang yun. Dali ara kay kong nakasagpa siya. Nasin grabe kakusog jud kayo. Grabing lagapa. Gitutukan ako siya nga kanang murag gusto na nako siyang patya. Huwag ako siyang giingnan, kulang pa na Joel. Then kuha ako sa kondwa ka sandal ug akong gihapak siyang noong. Nakadungog ko nga naay mitawag niya. Pero kato nga time, ang gusto ra dyan akong buhaton, kay
kubon ang nawong ni Joel. Ang iyading uyab ang sigig panawag niya. Umingon si Joel, nga Rhea, puyo na. Then miingon ang uyab ni Joel, nga babe unsa ni? Kinsa ka? Then mitanaw siya na ako. Mitubag rapod ko, nga ako si Rhea. Dayon milakaw na ko. Mura jud ko galutaw pag-uli. Sumoto nga paghuman sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Makaingon jud ko nga isog nako ug kaya na kay nako ang mga problema. Samot nagbahin ni Joel. Kato na time mo na ko ilabot og unsa og kinsa pa na siya. Di na ko mahadlok mamatay. Samokon lang ko niya kay makatilaw gid siya gahalo blocks nga isag pa na ko niya. Ug after to nga encounter namo, peaceful ra pod biya akong life. Ako negosyo nga beauty products, okay ra pod. Ug ako kay ginay-hinay pod kog pangitag work. Dayon og sakalit lang, namatay ako ang tito. Kailangan kong umuadto silang tita para alalay nila sa balay. Pag-abot na ako nagihapon ng sari-sari store ang hinungdan sa tanan na kong pagantos. Pero karon kay mas nindot og pintal og bag-o tanawon. Nagihapon ang uban nga mga tambay. Mga saba gihapon kayo sila. Wala ko silang katita, ni-apply ko og nadawat ko nga murag dakog points to akong experience nako sa bangko sa una. Wala ko silang katita, nang-apply ko sa usa ka co-op bank og nadawat ko kay murag dakog points tong experience nako sa bangko sa una. Okay man ang dagan sa trabaho, kaya man kayo nako. Kaya ganin ako tong sa una nga hubog ko mo trabaho. Pitix lang ko. Og daghan na pod kog nakaila og nakasuon. Og gatagbo na pod among dala ni Joel. Nangutana pa siya nako kung gaunsa ko didto. Tubag ko nga, hello, imuhaning bangko kay dili ko pwede dire. Tubag si Joel, tarong di ariya. Tubag ko nga, tarong kay ko Joel. Ikaw, tarong ka. Totok kay siya nako, o gisipatan ako siya duro. Bato na kayo ko. Don't me jud. Ug nagtagad na po siya sa gawas, kung mo out na ko. Pero ako na yun ang niadto niya, ug nisulod sa sakyanan. Ug ako siyang gingnan, unsa man Joel, unsay toyo nimo? Kani? Hikap din sa kong legs. Unsa man, magtota dere. Grabe gid siyang totok nako nga murag na kurat. Ug ako siyang ikatawan. Dayon minggawas ko sa sakyanan. Sabay taas akong kamot ug middle finger niya. Ug ako siyang gingnan nga F you. Sa moto, nga di na jud ko niya madala. Wanay effect ng ingon ana niya. Dahil milabay ang mga pila ka adlaw, nami giapila na dibo party. Ig-agaw sa kuang office mate. Bisan dili mi kaila sa debutant, niadto gyud ko. Sa pag-abot na ko didto, natingala ko nga naa si Joel o giyahang uyab. Igsuon di ay sa iyang uyab ang ga-celebrate og birthday. Then ako, gapa-act normal lang and enjoy the party. Pagkita ni Joel na ako, murag na taranta. Nasta po diyang uyab nga sige sipat na ako. Ug ako kay nakigmingle ko sa ubang bisita po. Ug nakigchika ko nilang tanan. Taod-taod mingon akong office mate sa kuha nga makig-istorya daw nako si Jane. Mi okay rapod ko. So moto nga nag-istorya mi. Ingon si Jane nga ikaw di ay si Rhea, ang ex ni Joel. Tubag ko nga, dili mi ex. More on fubura, I think. Tubag si Jane, bastos kay kagbaba. Tubag ko niya, nga liwat ra ko ni Joel. Then mitubag si Jane, nga I thought pilian ni si Joel. Bag-o pa mo kaila ni Joel. Uyab na mi.
Then daghan pa siya gistorya. Ang tubag ko nga, by the way Jane, wala na ko'y labot ninyo. Magsamot ng Joel. Waman ko'y say unta. Way man nga mura mog na taranta. Okay ra mo? Tubag si Jane nga, bothered kayo si Joel si Maria. Tubag ko nga na ambot lang og naunsa na siya. Una na ko ha. Dayon milakaw na ko para muuli nun ta ko. Pero gitawag kong Joel. Itong nangutana ko niya kung unsa naman po. Tubag si Joel nga ihatod ti kag uli. Tubag ko nga asumo hawa dire. Tubag po si Joel nga sige na gabi na kayo. Tubag ko niya naunsa man gyud mo. Hindi ko ninyo lungan. Tubag si Joel nga dili daw. Sa kalagot na ako ang gibuno siya og paper bag nga nay power bank, charger, basta bugat ito. Paglingin ako sa atbang naa na mga igagaw ni Joel ug si Jane. Pero milakaw ra ko diretso. Kiber nila. Sumoto, nga milabay na sad ang mga pila ka adlaw. Nang laag na sad. Kauban akong tulo ka office mate ug si Mel ug naa siya'y isa ka kauban. Nagtagay mi. Dili naman kayo ko gayno. Ga-control na ko. Lingaw na kayo mig tabi-tabi ug niabot naman pud ni si Joel. Guba din akong mood. Ming order din siya daghang ilimnon. Then miingon ko nga, Mel, muuna na mi. Tubag pud si Mel nga, sayo pa man. Tubag ko nga, basta muuna na ko. Tubag si Mel, nga ikaw Gudray, ayo-ayo. Then miingon na po si Joel, nga ihatod ko niya. Then pagabot mo sa gawas, ako siyang gingnan, nga wait sa Joel ha. Way man sige kagisunod na ko. Tubag siya nga, wala man, ihatod rati ka. Tubag ko nga, gusto ka nga mo diretso tag hotel. Murag igang kaayo ron. Tubag si Joel, nga ikaw bahala. Pigaon yun daw na. Manako siyang gihapak og sitog yun o giberang buho. Ug ako siyang giingnan nga manyak jud kay kano. Wa pa di ka natagbawa na. Hoy, katiguwang na nimo. Biga ra ng dagway nimo. Last na lang Joel ha. Di pa gani ka muhunong, ipapulis na jud di ka. Humana tong hitabo. Taod-taod po siyang way paramdam. Pero isa ka gabi ana, nikalit lang abot si Joel sa balay. Mingon pa kong mama nga naa si Joel raya. Tubag ko nga, ha? Sa imuha na ni bisita ma. Pero mingon ako mama, nga tubangan na dito ha. Sumoto nga akong gipangutanan si Joel kung nag-unsa siya sa balay. Itubag si Joel nga may bisita ko si mong mama. Dayon misulod ra ko diretso. Si Joel kay nagtindog ra gyud siya sa gawas. Pero giingnan jud ko sa kong papa nga tuon daw balik si Joel. Motong may balik na lang pug ko ug ako siyang giingnan. Demonyo, unsay toyo nimo? Tubag si Joel nga wala na ligi sulod ang ATM. Nagiunsa nimo? Itubag ko nga giinom o gipanglaki. Tubag si Joel nga tarong riya. Nganong gipakuha nimo ang bata? Sumoto nga ni init na jud akong ulo. Ako siyang giingnan na nga kadali ra jud demonyuha ka. Kung gipakuha na ko, wa na kay lapot. Mitubag siya nga tarong ba. Dayon mo gunit unta siya nako. Pero ako siyang giingnan na nga guniti gani ko. Sige jud. Pero ming gunit jud siya sa kong braso. Wala jud ko kapugong o gibira nako iyang buho. Kana jung kinakos kang bira o gisagpa pa jud nako siya. Sige gyud nako siyang tuklod unya di maparong. O siyang giingnan na nga pahawa diri ha. Pahawa. Sige lang siyang tawag sa kungalan o gigakos ko niya. Umingon si Joel nga riya. Pakasali ko. Nasyak kayo ko. Unsay kasal?
Then mayon si Joel, nga Rhea, na ako'y sakit. Di na ako magdugay. Nganong gipapunit man nimo. Morotoy ako ang liwat. Wala na process sa akong brain diretso ang iyahang giingon. Wala ko siyang giingnan. Mao ba? Mayrag mamatay ka. Gaba na nimo. AIDS na no. Tagam ka. Tabag si Joel, nga wala ako nag-joke, Ray. Tinood na ako ang giingon. Raya, itry na tog buo karon ba? Bas hindi ay bisan di na ko makita niya. Pero at least na ako'y liwat. Mitubag ko nga, unsa na po ni Joel. Blackmail na po. Sumo na kaayo. Tot radyod ang imuhang apas na ko ba? Hali, magtot ta sa imuhang sakyanan. Pagdali. Tabag si Joel, sorry kayo, Ray. Sorry sa ko ang mga nabuhat nimo. Sayop kay ko. Giguba na ako imuhang kogmaon. Sa tinuod lang, Rhea, gimahal ka na ako. Mo na'y tinuod. Ako siyang giingnan, ang gimahal, katawanan kayo ka, Joel. Moto'y love nimo. Wala ka baloon sa kong ginaagyan. Wala ka kabaloon sa ko ka-depress. So wala ka kabalo kapila ko nagpakamatay unta. Kulang na lang mawadaan kog pangisip gumikan sa imong giingon nga love. Demonyo ka. Satanas ka. Mayrag mamatay ka. Pero nihilak si Joel. Huwag ako siyang ingnan, kung ako pa nimo, adto ka si muhang uyab. Niya mitubag siya nga, Rhea, basta, maghulat ko nimo sa balay. Huwag ako siyang ingnan, paghulat hangtod mo puti ang uwak. Sumoto, nga wala ko ni adto sa balay ni Joel. Sa kong nahuna, ready kay ko nga mohatag og bulak siyang lamay. Then mga 2 weeks after ato, nabalitaan na lang nako nga si Joel kaniadto sa Cebu para magpatambal. Wala namin nakita after ato. And now 2 years later, ako og si Mel kay in a relationship na for 1 year. Yes, nagka-develop ay may sa ko ang tagay body. Naa sa tagay ang true love. Bitaw. Og recently lang si Joel og Jane kay engaged na. All is well for me. Me and Joel have moved on and we are in a better place now. Mo-share lang ko gamay sa love story namo ni Mel or si Poy long hair. Ingon siya nga crush daw ko niya since sa sari-sari store days pa. Katong gabantay-bantay pa ko. Tuyoon daw niya tambay kuyog nilang Joel, nilang boy hit-hit, boy wailigo o guban pa. Pero wala daw ko niya makita. Sige siya balik-balik, pero wala na ko. Pila ka man sana nakabalita siya na sige na may kuyog ni Joel sa Pikas Syudad. Ang kabalo po siya nga gaipo na ni Joel. Sa paglarga ni Joel, si Mel di ay ang gipa-look out ni Joel na ko. Motong naging tagay body me. Kato na time nagkagusto na daw siya nako. But I'm Joel's property. So back off siya. Si Mel ang nagsulti ni Joel na nagpapunit ko. Oo siya. Kay chismis sa akong mga ka-office mate nga nagpakuha ko. Huwag mo po yung report niya kay Joel. Though suod ming Mel ato, but wala ko may open siya about sa akong personal life. Siya po ang nagtug-an ni Joel nga lala na kayo ko. Mong suggest niya, iparehab ko. Mo tumikontak si Joel sa kong parents o iparehab ko. Si Joel ang naggasto tanan sa rehab. Si Mel may constant visitor na ako ato sa center. Dili para mag-inom ha. Istorya lang then gina-encourage ko niya pero. Dala da ito report ni Joel. Months after nakagawas ko sa rehab, mo diskarte na daw unta siya. Still, naagyapon si Joel. Maintain amo ang pagkatagay body. Paghawa ni Joel, dito may mas nagkasuot.
Sige may glaglaag, ug di na mi kayo magtagay. Mi mature na mi og wa damha na develop yun mi. Wala pa'y nahitabo na mong SPG ni Melha. Kaingon pa niya, nga tagdon ko niya kung ready na ko. Yes, sa experience na ko before na trauma ko ana. O gusto kong mo engage anang butanga agad. Kanang 100% ready na ko. Kung naman gani ko i-advise, based akong kaagad. Ayaw mo kalimot nga na may pamilya, higala, parente nga anda maminaw sa inyo. Kung sa man gani na inyong problema, naginay solusyon. Ayaw suluha ang problema. Be strong. Be brave kay sulayan yuta sa kinabuhi and don't forget to pray. Lailahi tag ways to cope up our struggles in life. Like me kay alcohol. Ug kulang na lang ako ang patyon si Joe. Grabe akong pagdumot niya, but nagpakaligon yun ko. Healing is a process. Di ni mo na ma-achieve overnight. Okay rang mangsagpag sandal si mong kaway. Bitaw, ayaw ko ninyo awata. Kill them with kindness na lang. Og dari na lang kutob akong story guys. Salamat kayo sa inyong pagbasa o pagpaminaw. Ang tigbantay sa Sari Sari Store. Raya.